sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking di paminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Brian. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Hatid. Yan ay wala ako. Ihahatid kita. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini usa ka lalaki nga taga Agos, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Brian. Pre, congrats sa imong promotion. Salamat, pre. Asa unta mag-celebrate niya? Ato sa inyo? Di pwede, pre. Wa si Silin ron. Nag-out of town. Ah, mau ba? Oh, nakunibawaan nga videokihan nga pwede rang mag-order of food o imnon nun. Unsa man? Okay ka? O sige. Ah, sige. Akong ingno na nga itong mga kauban. Congrats, pre. Congrats. Thank you. Enjoy lang mo, ha? Deserve sa gid kaayo ni mo, Bri. Kugihan kaayo ka. Salamat. Suya ka ni kay ko si mong asawa. Swerte gid kaayo siya. Makaingon na lang gud ko. Unsa ka kon ako may naasawa nimo, no? Ako na siguro ang pinakaswerte nga babae. Kuman. Tiguang na ko eh. Bata pa ka. Mas prefer na ako ang mga sama nimo. Excuse me, ha? Excuse me, saan? Di uli, di ka? Ubay. Idag, samukan ko ni Anoy. Sigig sikit. Saan nga? Duulonon mo kag chicks. Sao nga ariman, hinuon mo dool na ako nga dako na magugidad. Di man mailhan. Pero maglikay lang yung kubay. Di ko gusto nga magkasa. Ibaw na ka. Walagi. Nakasabot ko. Uy, sorry, miss. Nayabon hinuon ng Diyos na mong blouse. Atong... Ayaw na. Sao na lang ako. Naaparabaon ako'y kadate. Sorry yung kayo, ha? Anak ko yung jacket, pero tato pa sa sakyanan. Medyo layo, dire. Ako lang itong ipagamit ni mo. Sige. Okay na ka na? Oh, pero dili na lang ako mapadayog lakaw. Sorry, ha? Naamong na hinuon naamong na hinuon ka sa imong date. Okay na. Dili masag kayo ko interesado niya. How about kita na lang mag-date? Ha? Dali pa masag gusto mo uli. O usa pa. Ikaw ba may nakaingon ini? Oh. Sige. Salamat sa paghatod ha. Way isa pa yan. Nag-enjoy ko. Ako sad. Pwede na kong makuha imong contact number? Ganahan kong mausba ni. Ha? Nganong nihatag man itaw ka? Nagpalayo na lang unta ka sa intasyon, pre. Ambot lang, pre. Gaan kaya kong boat niya. Muramig, nakailas usag-usab bisag una pa lang to namong pagkita. Oh, mau ba? Delikado na, pre.
Pag-ampay na gud nga, dili ka masayo. Kusog ka sa uwan, uy. Tuwar bas layo ang kapark ng sakyanan na. Maayo na lang gani kay nakapasilong ta dinhi sa may motel. Medyo basa ra ba ta? Unsa ka kung manood sa ta dinhi? Ha? Magpaugal lang agad. Tana? Pasensya nga, nagtapis lang ko ha. Gipauga pa magod na ako akong sinina. Hey! Hey, okay na ka? Piyan niyo eh. Mura man kong matintang magtanaw niya. Nilingyo lagi ka? Gilainan ka? Sorry, mag-ilis na lang ko. Ay, ayaw lang. Brian, imong kikupta ng tuwalya. Niya. Brian! Niya. Ganun di mo siya mawas kung una-una. Han? Okay na ka? Oh, Han? Okay naman, Han. Murag lawom ka magkakiuna-una, good. Si Lian. Tininan ko na siya tubakan. Nagkasago ka sa... Di na ko magpakita niya para di na tungos pa na. Hey, may nangita na mo? Ah? Isa man? Ambot, huwag ko kailangan. Adua, to sa lobby. Oh, nagusam ka din eh. Dili mo ko ni mo tubagon sa mga tawag o text ni mo. Lian, naglikay lang ko. Abig na ani nahitabo na to, maglikay na ka? Lian, di na din magstorya. Sige. Mag-abot na dito nga motel. Ado ta mag-istorya. Kaya may importante sa kong isulti ni mo. Saan mo ka na yung musulti? Mabdos ko. Unsa? O sultihan ti ka. Dili ka makaikas na kung ingon anak ka sayon. Lian, dili pwede. May asawa ko. Unsa? Minyo ka? Ano nga ka magsulti? Natuo kong nahibaw na katungod sa akong edad. Dili. Bisan pag minyo ka, dili ko masugot talikayan ko nimo. Dili na nini mo mabuhat og balik na ko. Unsa? Ryan! Huwag gini ka mahinumdum na ako. Sa unsa? Mahinumduman ti ka. Ang samit ng imong gibuhat, kuya. Ay, kabla ka. Ito ka pasakitan. Sakitan kang gamay pero babiyon kang lami. Kuya Brian. Ugod mo sugot ka nga na may tabo na to. Dadot ka sa amo, sa syudad. Okay, bahala mo. Kuya Brian. Si Leslie man to. Ikaw, si Leslie? Oo. O gusto gibuhat ni mo human ko ni mo nahilabtan. Gibiyaan ko ni mo. Gipalaom ko ni mo nga ubanon ko ni mo din sa syudad, pero nibiya ka nga hayop ka. Leslie, pasaylo ako. Pasayloon lang ti ka. Kung barugan ni mo akong gimabdos. Unsa? Han, pasaylo ako. Pasaylo? Ha? Kapila ka mga og pasaylo. O kapila ni mo balik-balik ko ning sa ni mo. Kipagkaslan ti ka, Brian, kay nagtuok kong mausap ka.
Naibaw ka nga sakit na rin ako. Nahibawsan ko nga naningkamot ko. Nga mapugnan ni. Pero natilantalan ko. Pwes, ayuha sa imong sakit. Kay di na ko, Brian. Giapoy na ko. Oh, mahal ti ka. Pero wa na ko'y pagsalig ni mo. Celine, Pagitan ng simulat katapos niyang iwanan. di lalim ang naiingon ani nga kondisyon. Mao nga sukadad to, nagpalayo na lang ko sa tanan. Nilarga ko silang nasod o guwan ako musud og balik o relasyon. Dili lang ko kutob og dagan kayong salamat sa pagtaga din akong tampo. More power, Arimen. Mao ka ng mga higalang kaagi ni Brian nga taga Agos, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan. Hatid. Ihahatid kita. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.